Sam ni bataan na nagad siguro ni uyab ning bataa ay. Uh-oh. Kuya ra ba ning giabot-abutan aning bataa nga? Mag-abot ang atong ginhawa. Kapuya musakay patag bus, musakay patag tricycle, musakay patag habal-habal. Usa ta maabot ani nig abot diri perting bukira. Madukol jud ko ning bataa ni rog masakpan ko ni ron oh. Asa ka ni siya? Nindot sa nadihang kapitaw. Bukid ba? Libon-libon po. Love! Oh! Love, bib love. Na, unsa man ka, babe. Oy! Wa man sa kaning chat na kog ingnan ti ka nga. Ipakuha ra ti ka. Ay, ayun, love. Wa ra ti ka ba? Di, okay naman good nga ako rin mo ari. Di man god kay syempre dit mabalaka sa kunin mo kay baw ka daghang bugkoy rong panahon na labi na ning lugar tadi kay taswito dire. Tagsara ta dire mo nang para safety ba. Pakuha di ka. Ay, di sabi ko ginamo pakuha sa di mo love kay baw na kayo no na si mama, perting strikta. Jisa! Uh-oh. Daan palagi ko. Mga ano na ka magkadiri ma? Pero dili makumnaan ni mo gisundan ti ka kay kahibaw ko makigabot-abot ka tanawa. Oh, imo ni Unsa mama. ni? Ay, mama. Ha? Dili jud kas lasa nakigabot aning mga unggoy. No. Ay ma, iyad na ako ma ka na. Butan na sa Ay, te, mayong adlaw te. Ay jud ko kung kuanan di aji sa tanawar kun dagway ane. Mura pag wapay tugpa. Ma, ano naabot na sa kadiri ma? Ay, grabe mama, nagsakay pa kong bus. Uy, Jisa. Digyo ko mo sa Jisa nga maminyo lang ka Jisa og kanang unggoy lasang Jisa. Ya. Ako biag yung gipangandoy kana jung dato mo minyo. Pero mahaw asas kalisod. So, nahigugmam ko aning niya. Magod. Ayaw kay kanang higugma nimo di na makaon. Ade te. Hindi kabot sa panahon. Ma, basta higugmaan kay Isang maay gani. Age doesn't matter Oo. te kay 16 pa na siya. Paghilom dong. Kay bata pa kay di akong anak dong ikaw na imong sus. Ma, Tanawa si ba mother yung lagi dagway? ma, size Mura na na si mother sud. Mura na tag classmate sa una, sa elementary. Ay. Pasin siguro. Pero ma, basta maghigugma ay biya ma. Bahalag way kwarta, basta Hilo man na imong gugma Balag Jisa saging. kay inig maglisod na ka Jisa. Di gina nimo makaon imong gugma Jisa. Di, love will keep us alive. Di, mabuhi raman ko niya ma. Hilom. Maulit ta. Ay si kung kuha na ning dagway ani nga muram gani ning perting adika kaayo. Ha? Dili tay ngana gina akong naon. Laom lang, laom. Inborn gina siya. O inborn gina siya nya akong mata. Inborn si gina siya siga natural buhi. Oh. Tanawa. Ay, pag ingana mo, ay, ba't ka sa Sir, ito bata pa kay ka. Ha? Mo sa man? Mang. Managlimpyo imuhang upat ka balay sir niya. Ah. Imong 20 kamid mo, bakasyon ko no sir. Oo, may problema na gisugtan nam to nako, nagistorya nya gipangatagan nam to nako sila sa silang sweldo nya gatagan to nako lang allowance. Ano problema may pa? Ingnalan to sila dito nga pwede na sila mo mga kanang mo larga. Ha? Ya imong Yeah. sakyanan sir, tung tulo ka buk pa. Limpyo na pod managtrapo. Ah, okay, salamat, Ma, salamat. basta naman katimang. Ay, kaya mo kita ni Mati. Bisa day. Kanang sir una ko na ko sir. Oh, sige, ato na lang sa dito kay Ah. ako na lang bahala. Kanang Gato ka si sir wa kay pag ay. Milyonaryo na diri. Mao ba ang sakyanan anak dito yang Ferrari ug iyang Lamborghini? Ay, sila ka mo. sige na kay ganahan niya Ay, Jisa. patukod diri lab. Diri Jisa. patukod diri nga kuan Uy, ba. paminaw gud. Te. Kinahanglan nga makasal dayon mo Jisa. Kay nag-abot-abot na ra pa mo diri. Hindi na pwede nga kuan kinakaron dayon. Kay mintras napa ko diri, manditso rin dito simbahan. Sakto na to kung pandungog. Ay susakto kay na Jisa, ug mahimo gani magpahimo dayog bata. Ato na puyo uli dito sila, ato na uli sila ha.
Okay, problema te. Ato po sila amo lihas amo kay. Asam de tong eyeglass na ko jisag inam ti kagipusa to kidwa rin na ko naklaro oh pagwapo mo din ni kayo ni iya. Yan. Love. Okay ni mama love. Aha. Ya ay pwede na magati diri lang sa ka. Diri lang sa puyo sa ano balay daghang kang kwarto te ay. Okay ra do? 30 Okay ra do? 30 na ka kwarto na usa ka balay nya. Kira jisa ari kung puyo jisa. Ano lang to panghatag dito tong balay dito mo kuyog lang ta niya. Sige, okay na te. Narong balay da ubos di ay. Kay ako sa nagpaandam sa ko dito te sa may swimming pool ba. Yang mga gamit na to dito sa balay ma. Ano sa bigdada atong mga gamit atong mga basura. Kung nakoy dagang te, nakoy dagang two-piece dito. Ligo-ligo man sa swimming pool. Ah sige sige dong kuyog lang ko ninyo dong. Tana. Ang nata. Sure ka te, bisig Wala di gyud mo kuyog dito ta sa mo. di mo ka ganahan ako, Ay diba? sus ganiha ra man to ako kaklaro si mong naong Ah, kana. sige kay, maligo ta sa swimming pool.